guys, maayong gabi na atong tanan guys. Welcome to my vlog. Mapagi pag-abot namo guys. Gikan mi sa tuburan sa kong mama. Ayun, naghatag mi ani mga stocks. Ang uban wala pa naabot guys kay bisag Domingo na dai sila work. Hoy, inday nag-vlog ko ba? Ako aganing gikuan guys, gituyo na ko nga Domingo mi madto dito kay binakog wala sila trabaho na adi ay. So si Banana na diri nagkuha og kinae sa isda kay sudan sa among mga dugi siya naglimpyo kay inday pa kay kuan kaning si inday ba ning gara siya naglimpyo guys kay mamubo ko bulak guys unsa man yun mamubo ko tanong guys kay naay kaning kuan agas bugay pa awa. Wait, sabi ano Saba kay mo ba mura mo amaw. Ako sang kanon ang mga ihi guys, upo. Gapoy na ako sa kabo diha may be. Ni mo. Ato sang bubuan ang ilahang pupo guys. Ugma na akong nilaban guys kay gikapoy na jud kaayo ko guys ay bedsheet ra man na. Kay magpundo lang kog tubig tomorrow. Nga akong iwas-was. So karon magkuan ko sa ilang pupo ug ihi. Man to ilang pupo. Maglimpyo na po ko sa ilang pupo guys kay para di ni sila manimaho. Ay, mo ni ako ang jelly. Anak na ko guys. Makita ra ko kay pasigan ako ang suga dito sa terrace. Sa dulo. Lamta na po ninyo ng lubi lang. Ako na yung dipadaplin. Hey everybody, ngit-ngit dito sa unahan. Nanay. May agas. Oo, lakas. Kanina pa yan? Oo. Ngayon lang kasi kami nagdating. Ha? Puno na? Hello everyone. Manataog buko sa kuko guys.
Amo butag tanom guys. Unsa man suga oy dito kay sa hayag ay kani daw. Okay. Ana ra di ay siya. Kani mo oy kuan. Buta sa tong tanom. Uni ara pug ko magpakaon sa akong mga doggy dogs guys kay naglungag pa mi may palagi naglungag ko kagani na daan ay hami ng lakaw guys nagtuo man gud ko sayo mi makauli guys kay nagtuo lagi ko uli trabaho ang akong hatdan sa mga orders ni naman dai trabaho sumotong ay uli na lang gid mi guys na lang magpaabot pa mi sa ilaha sa sunod na lang po na ihatod karon nagpakuan ko sa tubig kani ako ang gi kuan nga tubig kay bugnaw init man guning amo ang mga pundo dere init sumo na ako ang gisaluran karon pagkahuman ang mga tubig sa ako ang mga for babies ako po ning ilisan ron Nay laki naman ang flashlight mo may radyo pa andar pang radyo ana nay ganda na no? Pag mag-run out, may ano yan? Ganda. Ano pa yan? Doble yan, doble. Mas malakas yung sa baba. Pwede yan pag walang kurente. Ganda. Nagagalo namin sa akin. Sabi ko nga. Makabili ba ako niya? Maganda kay makunik sa cellphone. Hindi. Hindi siya connect. Dinadala ko ito kay may... Ano ko kay para bukas wala ba agas bukas. Lunes wala tapos sa Martes na naman. Bukas na lang ako maglaba gani kay napuyat kami nag-ano kami ng boarding house. Naglinis kami ng boarding house. Ayo. Marami pa rin tao. Nagbalikan naman yung mga boarders namin. Yung sa December wala, isang buwan mahigit hindi kami naglinis doon kay wala man mga boarders nag-uwian. Ngayon nagbalik naman sila. Nagbakasyon man. Puno na atong balde guys. So ato na ning kuaon guys kay ato na po na ibubo sa atong tanom. Guys, amo na sa guys. Ato ning bubuag utro diri kay init-init ra to kay ganina kung kuan gibubo. Guys. Ako ang atsal guys, daghang kig bunga. Tan-awa kita ninyo na daghang kig bunga guys. Very good lagi kay kung atsal namungag daghan. Ang isa na pa'y wala. Ang katong diri baka haon. Wala pa po na munga. Ang akong baliti guys. Kana baliti na guys. Baliti na. Karita sa ato ang gabon. Ako ang gipangkuan ganina. Gipangguntingan kay para dili siya mo taas guys ba. Kaning labong naman lingko naman ni kay ikuan ako gluternit. Nada ay ko diri sa ubos Naapo di gabon diri sa ubos dili makita guys kay ngit kayo. Napatong gabon diri dako ng kuan ang iyang lawas kay padulong na sa dako. Ana ato ang kuanon. Kuha na pagtag tubig guys.
akong dudong nga palang dyan ayun ni mami. Dali jud bida-bidahon jud ni siya oh. Bisag dili siya ang gilambing siya gimukuan oh. Bida-bidahon jud ning tawanan ni oh. Ludong gamay na ko, relax ra. Ano siya bida-bidahon jud ni siya. Papuyo ba? Na. Ako masyang lambing-lambingan guys, mugara man good. Akong dodong. Ang kiss po namin, oh, kiss, oh. Oh, kiss po. Agay, musakay naman ni Naon niya. Pati yung pagkabug-ataan niya, guys. Agay. Ay, boy. Hindi, ginao ko ng bataan, eh. Dako kintawo. Buyag eh. Naning naog na. Grabe ni siya mulambing kay. Gusto niya siya ray ko ano. Nara. Puyo ba? Puyo na kay magkuhan si mami. Napa ko gihimo. O si Dudong. Og katawaan ra kang Dudong gamay o. Nya, dana ra ka. Ay, Diyos ko Lord. Abi na mo gulay agas karon guys. Naaman di ay. Oy, half moon. Atong kuan karon. Half moon. Mana kamay? Kajit lang sa dira kay. Nagkuan pa ko sa akong tanom dire. Ang lago sa kaning bots bida-bidahon kayo eh. Awa di bots. Hapit na mapuno ang atong tubig nga atong gihulat. Ay, Diyos ko Lord. Atong nawong ani. Kuan pa ako ang matagas ka ng loy-loy pa jud gamay. Lipong pagamay. Andudong na mo. Napalang ga ugma, lonis na pod. Ay, duty na pod si banana. Ugma, manglaba ko kung trabaho ugma, guys, kay manglaba. Manglimpyo sa balay, magtrapo sa mga bintana. Ma-general cleaning ko tomorrow. Human ako laba. General cleaning ta. Awa na kay napuno ng tuwig. Awa. Yes, punta na itong tubig guys. Ito na pong ano guys. Buo sa itong kanom. Yara guys eh. Hindi lang nagpasahon kay bugat. Anaon rin ako. Ang atong mga tanim dira. Nara. Hinay lagi ang kuan ay suga. Guys. Na. Akong sili ning labon na. Ang sili na kaning sili na ko isa diri. Ang iyang bunga tag-as mura siya espada. Ang isa kay gagmay kanang halang kaayo. Labon dito. Yung sili ning labon na jud akong sili guys. Ako mo guning tarong buo diri guys kay para ko mabasa gid siya ba. Nabasa ra man gyapon siya bisag dili ko mugawas. Kuan ra man gihapon. Basa ra gihapon siya man. Bali na ako tong isa ka balde ang tubig sa isa ka balde dito sa palanggana kay para duha akong puli-pulihan. Ay. Ara sa guys ha. Guys. Ay, ngit-ngit. Ini ano buti? Trapo buti? Ha? Ini ano yung trapo buti?
guys para puli-pulihan guys. Ay, Diyos ko Lord. Dili, ihian. Ako naman ginang giwas-wasan para di mawala ang baho. Yun na po yung ihian. Ang amaw eh. Ay, ika po ito. Musakas ako sa taas kay manguan ko sa lamisa. Narapo. Narapos ako guys. At timplahan sa nako ng kuan. Toto ng kanon. Mga pa'y pitik. Butang sa nato ning cat food guys. Nagpalit ni og cat food. Sa mo ang mga miming kay si Mickey nga wa ka ulig 1 week. Ning uli na. Ning gigutom na. Na mangaon mo ron George. Nagdalag sudan sa inyo George. Nagdalag ni sudan. Ayaw lagi ba? Arita. Rapos ako kay. Wala pa mang nagkuan dito guys. Butang yung sabi ko. Bulat dong, mga pa'y pitik dong. Ang lamas. May maupas na imong biskuit may wala man nimo naghihatod tagi-hurot. Wala lagi na dodong. Goy, nakitaan ang manok ga. Disgrasya ning manok. Ya sana. Kusan ipanglabay ni ako ang sa lamisa kay George Strigan. Kuya ngalan among iro guys kay George Strigan kato among adopted. Mike akong Mike. Saan ako akong gisalog isang napuno na to. Napuno na ako sa ning ibaylo ning usa. Dewa sa. Igadali ko. Ay ginoo ko ay ni ako ang sinilas. Na ako sa nang ibaylo guys. Hawa dong, hawa dong. Hawa. Atang hindi na lang. Nagsik panglili ning din aro oh. A few moments later. Rapo ko lamisa guys. Para malimpyo among lamisa. Awan na ako sa light. Dan lugot ko oh. Ako ano man lugot. Nasa nga? Ay, Diyos ko Lord. In Jesus name. Ga, magkape ka kung bulak. Naroon na naman sa baso. Pag inom og malunggay, may. Mag inom gani po kurugkuan. Wala na di ay. Gilabay na nimo. Na, i-break kuan, magluto na po ko nimo. Tag 5 ra daw katangkay di ay. Iatot. Indot puntukin ang gawas imong mga kolesterol. Buang ba manguot og libot. Mickey, asa kagikan na mo pipaguli oh? Disco. Tanaw kamera. Disco. Kagikan. Anong karon pa kani uli? Namista. Namista ka? Kuyawa pod. Disco rin. Namista. Nya pag Chinese New Year ani mga wala na po ni sila kay mangadto na po ni sila plaza mag Chinese New Year. Valentine's ko. Valentine sa mo tag Valentine so ano ni uli-uli. Kuan na sila. Tugod kay Valentine's ko na namuli.
Kagae ko kuan. Tambal na ko. Kana sang kuan. Pasok ka sa dili. Ay kana. Sa man na oy kasaba ba na oy? Sira sa badagin dia. So, Ambot. Magsinggit-singgit pag agi primero nagsinggit-singgit pa jud. okay ra na basta dis mga kaligis sa tong among iring. Mga buang jud. Lago ni ubang kanang dili taga diri bitaw guys, mga bisita sa mga silingan ba. Nana kayo. Hindi pa ano mga amaw. Unahan akong inom ning kuan. Makadisturbo kay balo sila sa bibi la. Kabalo sila sa division ni Diari magdagan ng nana ko. Ito, libot-libot to speaker sa pudalat. Natunong lagi ito nga na ako sa gawas ang ko, makasukan dito na ako ba? Naamaw. Inom tag herbal guys. Bayabas nig sabana. Kaya yun, continue na ito yung trabaho. Kanina lagay po na akong gamiton kuan. Baso sa ka-herbal. Hawa, dudong, hawa. Hawa ba kay mag-agita? Ta guys. Continue tao pa mo bo guys. Ato diri akong kurang akong isa ka kuan. Guys. Sapa jud kayo ya ay mingani. Natunong lagi na ako di ani lagi masinggitan gito na ako ba. Murag dito nagsinggit-singgit pa jud. Murag kay balong subdivision diri. Jud mga buang ng batasan ba. Murag mga batanon. Di anak gikan ay nagsinggit mga kusog ra ba kay mga motor. Balik to ma, singgitan ito na ako kay saba kaayo sakit sa dalunggan ba. Magdaanak man to gikan siguro lang. Kumbalay. Ito yung mga batasan ng mga anak eh. Na wala ra ka nabasa iya bisan sa sabligan di ka daga. Ay mga buang to sila oy. Mga hubog na siguro to ba? Singgit-singgit man. Ay, naku, bugat mo di kayo ni Aldi, guys. Oh.
ako ang ligo na. Ugma pa na ako natiwas yun na po. Ay. Ganina kay. Kuan ra kaayo ang yuta guys kani. Humok ra pag hulbot nako ana nako gigamitag guna kay. Mamukbo man ko akong ikatag ang tubig mutong. Kuan ra siya humok kay nagasaan yun. Kani ako anin. Ako pong butangan og kuan guys kani. Tubig sa akong mga dugi pang ilisan ako. Ay, ako ning butangan og tubig kay para sa ilang ihi na sad ugma. Na kay para dili man ni maho dayon mabtan pag simana iya man ni maho. Kaya makabaw man gud ani nila guys ilang ihi ug ilahang mga pupo. Kay ilahan man ang pangtumban gud. Labaw na ni si Bots kani ako ang husky, labrador way buot ni. Tumban ra niya yang tai. Hawa lagi diha. Ay, Diyos ko Lord. Bisa gikapoy na kay ko guys. Saon man mamani itong trabaho sa balay. Kaya nun. Iara na. Iara. Hawa diya dong, hawa dong. Kaya mga tubig na po ninyo akong kuanin dong. Ilang tubig na po akong sudlan guys. Kani. Ako ni ilisan ilang tubig. Kay kani ilang tubig guys. Taga-adlaw na po ni ginailisan. Kung walay agas, magkuha ko sa akong pundo. Noy ako ang ipuli. Guys, oy. Iihian na po ni Butching ba? Bots, nanay tubig diri Bots ha. Nanay tubig diri Bots. Ikaw lahi ra ba ka bisag nanay tubig giandam ni mami? Mo inom pa jud ka ng mga planggana diha. Imo pa jud huga-hugawan. Namin na siya guys kasi giandaman nagilim ng tubig. Magpapansin ba siya guys? Kanang TSP ba siya guys? Kung dili pansin mo sa unsay ang buhaton para mapansin siya makasukan. Ana ni akong Butching. Tanawa guys. Oo, tanawa. Sama ko na silalong kuan. Silahan. Ay. Kapoy na ko dong. Makong dodong agong gamay. Ang dodong amay ni mami. Siya mo kung lagi dahin si Bots ba? Bida-bida dahin si Bots guys. Tama na siguro ninyo sa balde. Subog at kaayo og atong punon ibutang na ko ni sa tubig sa likuan dito sa kilid nila. Kaysa diri sa kilid guys na sila ilimnon sa tiris po na mo. Naasad sila ilimnon. Kaya para sila magtambay. Na sila ilimnon dili na sila mudagan ng itag tubig. Anawa ba? Istot gini siya eh. Yan mo na masamag na pa sa balde. Guys. Hugasan guys. Guys, puno pa siya pero akong ilisan. Nakapunin nila na ina.
Ay. Wala mo nakita ko na. Nit diri kay hinay ang walay tuga diri. Ano na? Ano na guys? Ay. Naraman ko diri ang kuan guys o ang kanang solar nara diha. Kaya ang gamay po na solar nara po diri. Kay para og kuan hayag ra jud siya. Guys, ito na po dyan sa tiris nga tubig. Ato sa nang ipapuno diri guys. Ay ato sa tiris nga. Ugma ra na ko nilabhan ang trapo guys kay. Kuan. Guys, ngit kay guys, so okay. Madala rag smile. Dali na pala dito. Magtimpla pro ba ko sa inyong unan. Magpakaon po ko sa akong mga dogi. Wala kay kung naong guys. Oh, init kay ganina. Grabe ka init gid guys, as in good. Ang init makabughat. Yan, apa man dahil sa isa ka planggana kung punoon. Apa dahil diri wala na puno dahil mo. Nono ha. Hawa. Oo. Bakit kaya kong litod guys ay kami na kayo ihigda pero sayang man po di ta manalo di ta mamubugbulak na saan ba ni ang tanom og dili bubuan dayon ug kuan kay wala bay ulan ron init permi madaot atong tanom maggilaw ang dahon mo ni bisag kapoy na kaayo sige lang okay ra importante mabuhi atong tanom. Ay, Diyos ko Lord. Magtimpla sa ako guys sa pagkaon sa akong mga anak-anakin. Ay, kaning sudan nila, lutoon. Karon na sila sudan panihapon guys. Kaning lutoon ako sudan karon para ugma ni nila. Limpyo naman, manag limpyong banana. Muna ning gisabnan diri may? Oo, na to guys. Pasandig na to tong cellphone. Nilagay niyo kan wala ra ba ni katuro ba ning walay stand? Saarin na lang. Kaya delikado dito, mahulog niya. Roto na nida? Ang resiga, ano yung parado na? Pero guys, simplahan na nato ang sudan sa kong dogi. Oh. Agay, Jesus Christ, inita sa kuan ay. Ihurot ako isa ka sachet nga suka, guys.
Dayon ahos. Uy, nakuha na kong ulo. Kuha tag ahos, guys. Dila kayo na ko daghanan ng ahos, guys. Kay madaot daw sila og daghang lamas. Alright, guys. Okay. Okay. Chiliyo. Hulog ko chiliyo, guys. Bulog. Ha? Ano na ikaw niya ka? Dili, oy, dara man nahulog sa kuan. Banggira. Ay. Wa tag asin, guys. Ako guys, iyo ko magpahurot diri og asin. Kanon ako nga ingon ani na kadaghan na akong asin, ingon ani na mupalit dayon ko. Gamay na lang akong asin. Kanon ako guys, ingon ani na lang siya kadaghan. Palitin ko ana guys. Dili na nako abtan nga magamay pa siya maayo o mahurot. Okay. Importante kining asin sa tuang kamuyo. Ano man na, dagol? Muro, buang. Wala away kaayo. Aman ako niluton sa gasol oleng. Gasol ra? Sa gasol ra din ako lutoon kay gamay naman po na, isa ra na ka kilo, guys. Dagan! Agwit! Ang asin, ibutang na to sa... Para kung ipalit ng asin, guys. Nagpalit ko isa ka suka kay akong mga dogi man ko ganana sila gilahang pagkaon ilang rice daghan og sabaw. Oto nga nagpalit ko isa ka suka nga kuan kay para og mahurot ilang sabaw butangan na lang pud akong suka. Na mo dagdagan ang asin. Ay na okay. Kuno na. Oy padaklin dito dara ibutang oh. Dano, taklobi atong langgana ko. Guys. Oh, di napuno na pud atong asin. Oh, napay sobra. Ilisan ako itong asin sa kuwan. Ilisan ba na diya? Asa? Ay, wala na ba ito? Guys, sumanag timpla. Wala pa na ako naon. Basta ito si Dagol, oy. Ikuan na mo imong kwarta, May. Dapat din nagpapagbutan sa siya. Ikuan na malimta na po na, May. Si Oo, May. Wala na nahugasan. Wala na kuan. Tangkong? Tangkong. Wala lang na ang tangkong nga mapili pa. Ay, umara na butang ang tangkong. Wala na. Mangilok lang ko rin dito sa gawas. Sa gas range pa ito magluto, guys. Og
Pag-an sa kong mga doggy. Saan yung butangan ko? Una na to mga ilim nun, may sa kwarto, may. Tanan-tanan. Kasuin sa luto guys, para dali ra maluto. Kaya man lang ka, ano, nila. Yes, ko Lord. Masakit akong likod guys. Nakungot na akong likod. Pero kaya ra, buliho hapon. Karon kaon na pugos ko mga dugi panihapon. Akong mga miming, kay cat food lang sana sila, kay ugma ra na ko na sila tagaan og rice. Guys, magpakaon ta. Grabe George, ah. Grabe George, ah. George. Akong George. Akong adopted guys, taga diri na gini siya guys, taga diri na gini akong adopted. Oh. Hawa to, kay init dong. Rocket skyward, bright enough to cast shadows on concrete. An HQ 19 anti-stealth Iyo naman imong wifi. Oh, yun na ako. pushing it to Mach 14. Karoon pa na akong iyo. This isn't some relic from the Karon nga ganito kay assist mo. Di, karoon na na lagi. Kumawa ko. invisible to destroy what was Akong wifi na ako na. Ang imo ada rin. Ambot lang. Gamit sa mga cellphone. it surges toward its mark at nearly 1,000 miles per hour. Inside the B-2 cockpit, alarm screen, Hawa pa kay kuan na yung simon nga taas kaayo. threat display, incoming. The pilot doesn't think. Training takes over. Nao ha mangita dagtangkong ni muron o. Surgical precision, banking the colossal bomb while unleashing a torrent of electronic countermeasures. Gutom na kayo ni sila. False signals. Uy, kaya itong mga for babies. Ay, si Rosin, mukhaon rice ba? At 35,000 feet, tested waters, Kung inungunan, tagaan ang tagamay. Wala ba ito'y sabaw? nation rips through the air, the water scattering into thousands of razor-sharp fragments. B-2 is already gone. Paulat mga sunay ko na. Kaya ko na. Ay, anak na lang si Relax iya ha? Oo, paulat ko na. Okay, naaman dahil siya si Relax. Uma na lang ni siya mag-rice. Na. Wag na natin ha. Dara. Okay. Awak dia. Tadugan mo na ko ang kuan. Across the Pacific at the speed of light. Satellite feeds, radar recordings, intercepted electronic signals, all feeding analysts at Indo-Pacific Command. In the minutes, the reconstruction every millisecond of the engagement. Missile's trajectory is traced by key sources. Launch signatures matched to known Chinese systems. Coordinates mapped to 8 meters. Conclusion is undeniable. This wasn't an accident. Ilang rice guys kay moora gyapon among rice, mang bigas rice. Ay guys. Kay moora man gyapon pintaha pagitan sila og kaning baratuhon nga. Ay buhat sila. Para pagitan sila baratuhon nga bugas. Moora man pintaha kay maglungag na sa gas wala na may pausa. Firing on an American aircraft operating international airspace. This wasn't a mistake. Across the world, the situation the president, the chairman of the Joint Chiefs, the commander of Indo-Pacific Command. 3 time zones represented on a single screen, all watching the same immediate effect unfold. The question in front of them isn't whether to respond. That's already settled. The real question is how. How do you send a message Init so keng rice. effective?
Wagit kahulot ng usang ungo. Ako na lang ganing itayupan. Hala, napanday kang... Nalimtan si George. Ha? Nalimtan si George. Uy, kayo. Waan na ako dyan. Nalimtan, George. Uy, kasaba ni mugot. Ano naman na? Tingnan ko nakapuyo ka, George. Awa ka, George. Sige. Nakapuyo, George. Dawal po siya Rochelle, pabras. Oh, kay kana yung pagkalihok lagi. Lihukan mo kayo siya. Ano ko man lagi liyan doon? Alien ka, George. Maalaan ko yun. Ayun mo, tignan. Hindi, yan ang bumaba ng si George. Migani kay nakakuhaan ko, nakatubang dayon. Ipanggutom na ni sila. Una kay mga arte magipagkaon, guys. Abi kay ang sitan tinapa, usik-usikan lang nila. Abi tinapa ang sitan, guys. Ilarang usik-usikan muna. Simple. Oh, nasunog ng dalunggan mo. Huwag yan po nagkasakitan. Ano si George? Oh, nailawa mo. Nailawa yung buhok. Nasunog yung dalunggan guys. Kadili na ang dalunggan ng Diyos sa mga adapted. Nasunog sa gas rinse. Huwag yan po sila itong sakit. Hoy, bat! Na guys, mikos-mikos na ko sila ng pagkaon. Akong ikuan ano guys, kay otro po ka, gigutom po ka, tagaan ka, di mo hukon. Araman day na, pang-common naman day. Dili ka itong pinalit nato no, na merkado si mama. Posible kay kaduro. Ano dami kay? Kali tala ka. Mabuhat ang sakit diri. Tangan nato ni asin gamay, ang tubig. Kaya wala pa man naluto ang sabaw sa inunan. So kani ato yung ikaan, gamay lang. Ay, but na lang nato ng mga anak. Naon na to gamay, guys. Mukhaang kami kanya na naroon. Nalagay yung sugat ng gulay. Diyos, makulit ang cellphone.
guys ha. Butangan ako nig manok gamay may. Oo. Para lami ilang kaon gamay lang. Pangpanuan nila pag. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Na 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 nam nam. Nam nam nam. Koy, gitumba ako ang kami gid si George gyud. Ikaduha na gitumba ako ang kuan cellphone. Ano na, tubig ha? Ipos. Nam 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 nam. Ang lagi. Dara George. Kuna ihata guys. Nasirusin mo kaon og rice. Dagon. Nga, oh bantayin sa sikuan dito oh. Ayaw ipaduo si bots niya, kung pwede gunit. Gunit para dili ilugon si Dodong kay Loy kay di kakaon og maayo. Ay, nahilom na si bots guys sa wakas. Nahilom na siya. Kani para ugma na pud ni nila ang sobra. Anak guys, para oh, naaday uy, sagol din ako lagi ron. Diri din ako ni isagol ron guys, oh. Reaction na magbukal ah. Nita ay. Oh. Reaction na bukal guys. Isagol na lang dai ni nako. Para dili madaot. Ah. Rosel? Ha? Win-win di ay? Ikuan na iyang kuan. Pagkaon. Dodong gamay! Pag-aos na natin si Dagol, diri na siya pagkaon sa sulod. Akong dodong to, nagmariti sa gawas, yung pagkaon, gibiyaan. Diri ra na siya sa kuan ga, sa sulod. Hapit na gid mi maka-relax guys. Hugasan na lang na ako ni ang kuan. Man, relax na dayon mi. So guys, sarira tataman guys. Salamat kay guys sa inyong suporta, sa inyong pag follow share sa kuang mga vlog, sa inyong paglantaw guys akong mata, kuan pa jud kayo oh, lalong pa. So salamat kay guys sa tanan-tanan, inyong tanan basta salamat guys. Ang Ginoo ni bahala sa inyo, gampig tang tanan guys. I love you all. God bless. Bye everyone. Gabi sa tanan.